Sibisan kinsa nga mag-ampo sa kinasing-kasing umutinadanon sa santos nga rosaryo, samtang na malandong sa mga misteryo, dili mahiagom sa dautang kapalaran. Siya dili silutan sa makahahadlok nga hostisya sa Dios. Pero tinghadlukan ng justice. Pero mag-rosaryo ka, dili ka masilutan. Promise man na. Kaya hindi hukom sa Diyos, kita ni mo sa mamamire, agoy hostisya na ni. Kini, sipla-sipla tayo kang mamamire. Mamamire, ang promise. Promises mamamire. Mauna yun yung panahon. Ha? Tanag yun, palabay niya ta. Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po mayroon po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po huwag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya huwag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Tanan. Una sa tanan, dahil guna ito ang Diyos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. So, kanang perfect prayer na ito, the short, pinaka-short nga prayer, pero perfect. The sign of the cross. Diba? Mo nga itong ipahiluna, yun, no? Nindot kayo, kaya nang sabay, yun mo nga. In the name of the Father. So itong kuning tulo na ito katulo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Di na ito dali-dalion. With reverence. Pinakataas nga pagtahod yun. Kaya og dali-dalion na ito, hadlok, madisgrasya niya. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Ha? Murah. Padung maksidinti. Oh, kaya. Lord, tabagi mi Lord, Lord. Di lagi po dig panguros, mauro pa yung panguros og oh. Una batasaw na yun na to. Kanunay. Nga matod pa ni Saint Cyril of Jerusalem. Sugdi ang tanan ninyong buhat pinaagi sa krus. Mo inom mo tubig, padung mo matulog, inigmata sa buntag, ha? Padung mo kaon, inighumag kaon, manguros inig padung mo kaon, iniguli inighumag kaon, makalimot nagpanguros. Kay busog na. Ha? Ingon sa Ginoo, intawon ni ako mga anak, wag yoy batasan. Ano man, makitaan mas Ginoo nga moray ampo, inigsugod og kaon. Inig kabusog kay makalimot na magpasalamat. Pasalamat ka no, nais Ginoo. Ha? Kay Aaron, ha? Grasyahan ta. Ako, salamat po kay nakakuyog yung ko. Kakuyog ko. Nagidasig ko ni Ma'am Rosemary Ayas. Taga din, pinyan, no? Nahari siguro sa Ma'am, asartos Ma'am, ano eh? Ipataas ko ng pikas tiil, Ma'am, asartos. So natos Ma'am, ano eh, no? Kasi si Ma'am Rosemary, nakadto na dito sa muang office. Yeah. Nindot kayo yung testimony kay 47 kalbularyo yung natuan. Oh. Pero, naayos siya tungod kay ningtuo siya nga naapay labaw sa mga albularyo ang ministry ni Kristo. Ha? Yeah, praise the Lord kaayo. Unya pagkadaghan maday ninyo di ay. Kami si Father Darwin sa una sa edad pag 14 si Padre magsangyaw mi kaming duha. Malipay naming dai maminaw namo bisag usa ka buok, unya duha mi magsangyaw.
Puli-pulihan, hindi ko katugay. Mura mo namin gabalibol. Wala. Pero karon pagkadaghan. Pagkadaghan sa uhaw, sa pulong sa Ginoo. Diba ni, travel mo pila ka kilometro, aron lang pagpamati sa kaalam ni Father Darwin, ang rabag si Salomon, no? Si Salomon bitaw, ang reyna sa Sheba, magdala og 666 tons of gold, aron lang pagpamati sa kaalam ni Salomon. Perting ninduta ning makabati ita sa pulong sa Ginoo. Niya, orbo ko kay bawag sa orasa ko mo undang ani. Sinyasi lang ko brad Josepha. Pagka nindot liay. No? Murag magsigi na kong kuyog ni Padre aning pormaha ba? Ugong ani kanunay. Pero, dili ko kanunay makakuyog ni Padre. Karoon na gani. Labi na huguan. Mga biyahe nga layo. Okay. Pinangga man kayo kong Padre. Perfect. Pinangga ko na. Father Darwin, dili lang ako. Kami tanan pinangga ni Padre. Mo travel good siya. Tungod na mo. Wa ni magminyo, pero perti daghan ang pamilya ang agi. Kuhanan. Way anak, pero perti daghan ang iyahanggi. Himong anak. Murag magsantos good siguro ni siya. Niya, apil-apil po mi. Muanang makulatahan po mi, apil si Yawa, hinoon. Maldito po ng Yawa. Kamos, sunod-sunod mong Darwin, bantay mo, i-apil mo. Muanang yung mga poses. Muanang, no? Kay kung di ni mag-una-una si Darwin, di man po mo magsunod-sunod ba? Muanang po, poses. Yawa, katagna po ng Yawa. Muanang. Niya usahay, manaway po. Kaya ginilaging mapusis na mga kagisuunan. Wala naman, di naman niya control ayang kaugalingon. Kontrolo na siya sa evil. Pero wala na magpasabot nga ningawas ang kalag ha. Kaya umugawas ang kalag sa tao, mamatay ang tao. O, nakontrol lang yun siya kahit totally pusis man. Pero maayo pag konsulti nilang Father Darwin. Nga bago pa may ato, nga naanay opisina. Kaya wala man may opisina. Konbinto raman to sila brajando sa una dito sa Luon. Niya, kinadaghanan na lang mga 30 katao, 30. Pero karon muabot og 500 katao, muabot dito sa mong opisina. Una nga, pagkasalamat ani ana. Kay sige tag-ingon nga ayaw mo atog albularyo, unya wala po yung pare nga mudawat, Monterten, asa man po paingon ang mga tao, di mo balik sa albularyo. So muna, karon na empower ang ato mga pari. Salamat kay mga buutan ng ato mga pari. Si Father Michael, si Father Joel, poros gyud nagdasa ngan sa Ginoo, no? Wala. Anang ill god ngan man sa Ginoo, Emmanuel. Okay ba? God is with us. Una mga kagisunan. So naa ang atong mga pari ani. Andam nga mudawat ninyo aron di na mo mamalik og albularyo kay dito sa albularyo mo na mga kaigsuonan. So karon ritso-ritso na lang nako ni kay ang oras na to gamay la ha. So unsaon na to pag counter ang evil sa di pa nako usgutan ang 7 capital sins or deadly sins. Ang pagdibusyon sa Santos nga Rosario, number one, nga armas o hinagiban sa pagpagigbatok sa tanang gahom sa impyerno. Sa Yawa. Kinsa itay Rosario diri, sa kahangot, kitang tanan. Kay katong, ato na lang pong pasakaon ng uban, kay inigulian nila, mag-Rosario naman eh. Rosario ta. Ang Santos ni Rosario dili basta-basta nga pagtuo, di ba? O gini adunay 15 ka mga saad. Kung wa mo ka memorize ani, ako ni siyang dali-dalion og basa. Kining 15 ka mga promises sa rosary. Aron madasig pagyunta sa pagrosaryo. Ang magrosaryo mao ni, kung sibisan 15 nga magrosaryo, magsilbi sa Mahal nga Birhen Maria, pinaagi sa Santos ni Rosario, makadawat og mga bililhong grasya. Abundang grasya.
basta rosaryo nga tininood po maghimaya ka Maria ng pulo ka sa grasya ugoy wa matakubi akong inununan apsang dito ang inununan balag mabusog to mong iring basta sige nga nga po ito po ni matakubi sige lang kay di mapod ka maumang isda ng iring tagaan ka maabunda mang grasya di makapalit ka po kagisda ini ko ma uli itong imong inununan kikawan sa iring ha ikaduha ayaw ka balaka ayaw ka balaka kay ang Diyos tag-iya sa grasya, di mahutdan. Ga? Oh, ato mong kaloyan ang iring, di mo na ka mong managa in taon. So, harita, ikaduha. Paspasan ito ni. Isaad ko nga ang akong pagpanalipod o grasya sa tanang nga mag-ampo sa rosaryo. Ang ligong panalipod ni Birhen Maria sa mag-ampo sa rosaryo. Panalipdan ta ni Mama Mary. Gubat bitaw sa lipanto. Oy, hingdaog ang Katoliko. Naana sa Encyclopedia, October 7, 1571. Hingdaog, nagrosaryo rata. Pero ang Ginoo mo ning laban na to, pirting daogan na to. Kay og mismas man gyud tong gira, mismas gyud to. Kay ang mga Ottoman na to, training na sila, pila katuig na lang training. Unya ang nanungha nga gipatawag sa patingan sa Roma nga mao unta himoong sundalo, ang mga pure nga mga sundalo wa mga wa mo tubag. Di ba ang ilang gipangdana lang dito sa Lipanto katong mga laborer, mga farmer, mga wagi kalam-alam sa gubat. Pero sa Santos ng Rosario, midaog ta. Oh, sunod. Ikatulo, ang rosaryo sa usa ka kusgan, ha? Usa ka kusgan nga hinigban batok sa impierno, makaguba sa mga bisyo, makapakunhod sa kasalanan ug makasukol sa mga sayop nga tinuuhan. Rosaryo. Udi ka kamaong mo debate, hala pag rosaryo na laman na deha. Maluoy ra lagi nang makigdebate nimo. Sa obre ko debate nag rosaryo na man ni oy. Ikatulo, ang rosaryo sa ikaapat, ug maoy kasinugdanan sa pagkamaayo. Kanang di iti rosaryo, tanawa ng among driver ron. Si Brad Biboy, di lang nako hinganlan. Hoy, pag-abot ana, di ka mong rosaryo. Bataan eh, ito alig, palit eh, huwag tanduway dito. Nya, ministry biya, sa umani niya, di po dimukas ahon, kaya masukom lang. Oh, maikias o niya. Diba? Oh, wala nga. Lugay na taon-taon ang gupitas duyan sa ministry. Di, hinahinay itong kapiton. Saon ito ni intawon nga. Malukmay na ito ning mga taong di tigrosaryo. Nga kinising-kasing na. Kaya, wag ko sugo ang padre. Karoon makahibaw na yun na siya. Wala ko sugo ang padre ito. Boy, boy. Unya, boy. Ikaw mulid sa rosaryo. Ya, naaman siya sa ministry. Nai-guide. Kay ingon si padre nga parosaryohon tatanan. Apil ka, boy. Apil ka. Maroon mo po kong namakak. Pero masanto siya. Di po siya magmahay na ko. Di ba? Kanapit ang imong anak. Pugsunin mo pa eskwila. Ya, di mo eskwila. Ya, napugos mo ngayon. Sus, nahimong engineer. Kay gipugos ni mo. Mingin siya, salamat makay. Wa ko ni mo pugsa. Ha? Killer unta ko ron, di unta ko engineer. So muna, dili dautan ang pagpugos, basta maayo ang padulangan. Tanawa ang umuhang driver unya, dili kay, kuan yun ni padre nga, yang igsoon, anak, mana, mulid og rosaryo, unya, og magmisa, muluhod na yun. Si Brad Biboy, bro, congratulations bro. Unya, nakanako tagag certificate, ini kabot. So, Lord, ang mga kalag, ha, matod pa, ang makalag nga naghalad kanako sa ilang kaugalingong pinaagi sa Santos ng Rosaryo, dili matumpawak sa kadautan. Tanawa, Rosaryo ka. Sunod, si bisan kinsa nga mag-ampo sa kinasing-kasing umutinadanon sa Santos ng Rosaryo, samtang na malandong sa mga misteryo, dili mahiagom sa dautang kapalaran. Siya dili silutan
sa makahahadlok nga hostisya sa Dios. Perting hadlukan ng justice. Pero magrosaryo ka, dili ka masilutan. Promise man na. Kay inig hukom sa Dios, nya kita ni mo mamamire, agoy hostisya ni. Kini sipla-sipla tayo kag mamamire, mamamire ang promise. Oh, this is mamamire. Oh, ni ni panahon. Ha? Nagyod palabay niya ta. Oh, dili siya mamatay nga dili makapangandam. Ha? Og kung siya magpabiling matinud-anon, magmatarong, mag pabiling diha kaniya ang grasya og mahimong takos sa kinabuhing walay katapusan. Sa so, ato paperting nindutan rosaryo. Si kinsa man kadtong magmatinud-anon sa pagdibusyo sa santos nga rosaryo, dili mamatay nga dili makadawat sa mga sakramento sa Santa Iglesia. Sa atong santos nga simbahan. Adili iglesia nga kompetensya ang atong simbahan. Ang mga matinud-anon nga mag-ampo sa santos nga rosaryo, makabaton, ha? O kahaya gikan sa Dios bisan buhi pata o diha sa kamatayon, o ang makadawat sa mga merito sa mga santos sa paraiso. Tiyaw mo na. Kalmara ka nga nagrosaryo niya ang mga santos, ipangputlan to sila. Oo niya, ang ilang merits, pareha po, madawat po din mo kung magdibusyon kang rosaryo. Una, mga bana, ikaw kayo una. Matod pa dire, akong ikasiyam, akong pagahawason sa purgatorio ang mga kalag sa mga nagdibuto o santos ng rosaryo. Busa ka itong matinudanon, wala, ipanghawas na. Gipanghawas na sa purgatorio. Ang matinud-anong anak sa akong rosaryo, makaangkon og taas nga kahimayaan sa langit, dako kag posisyon sa langit. Kung sige kag kapildi diri sa politika, ayaw na lang paninguha ana, kay di malasunzog ka. Pag rosaryo, di ba tua dito ang taas nga posisyon. Oh, tanang magsangyaw sa dibusyon sa santos nga rosaryo, tabangan ko sa gikinahanglan. Tanang gikinahanglan, tabangan ka ni Mama Mary. Ikatrisi, ang tanang mangunahan, kanang mga mangunahan sa pagpasiugda sa rosaryo, makabaton siya og tigpatiliwala dito sa katibuok kalangitan. So natay mga abogado dito. Ang tanan nga mag-ampo sa santos nga rosaryo, isipon kong mga anak og igsuon sa akong anak nga si Jesus. Muna ika-14. Ang ika-15, ang dibusyon sa akong ang magdibusyon sa akong santos nga rosaryo, kini timailhan sa kaipon importansya o pagkaluwas sa usa ka tawo. So kung tigrosaryo ka, lisod kang maimpirno. Kinasing-kasing lang. Ha? So ang ato ang mga saad, pusa hinaw tunta, ayaw na yun, kining kadaghan na karon o magsigi yun ay grosaryo, pirting dag taas ag laya sa yawa ni. Hadlok yun ng yawa. Ningingon, ang yawa, nadungog ni Father Amorth, ang atong chief exorcist, patay na, dito sa Vatican. Ningingon, kung ang mga Katoliko na ibalo pa lang, nga ang rosaryo makapabuto sa akong ulo, mao, kung sila magrosaryo tanan, maunay akong katapusan. Ning anak. So magrosaryo na tahan, dali ra na. Di ra na mabutog sa kauras. Oh. So nga na, makaigsanan. So karon, mauna ni ang attack na to, aron madipin, mo, kining pito kasala. Mapildi ni na to tanan, pinagi sa santos nga rosaryo. Nga na, tibusyon sa pagrosaryo. Pero ayaw, basta magsige na lang po ka rosaryo, di na po ka musimba. Di pwede. Kinahanglan, musimba yung ka. The highest form of prayer, simba God, ang Eucharistia God. Ha? Pero ato lang, ato yung devotion ang rosaryo. So karon, anita sa pito kasala, nga mga sala, nga makapaimpirno sa tao, pirting luuya, kung mapildita ni ining kinabuhia, kausara ta mulabay aning kinabuhiya unya maimperno pagyuda nya labay na katang Katoliko lisod mo gyud ta maimperno nganuman
pertindaghan ako tag prayer nga makapalangit na to, ngayon kamatay na to, napagoy manabtan, di ba? Oh, suhulan po rin na mananabtan. Pero og mangita mong mananabtan, ka na mangunahan, sa itawag ninyo anak, sa pangaji sa namatay, pili apo ng mga mananabtan nga dili maritis. Pili apo na ng mga tigkumpisal po na, di kay basig suhol rapoy giapas, anak. Di na dunggon sa Ginoo. Diba? Di man mamina ang Ginoo sa pagampo sa dautan. So kanang kamong mga tigpangunahan, pagpakita po mo nga tigpangumpisal mo, kay masayang ang suhol. May pay kamo na lay mga magtagtungod na lay mo ampo. Kay kinasing-kasing pa na. Kay sige po doon. Pangadze, niya sige po, li-li atong lungon, basig na inumero suertres. Oo. Siguro sa panig, mananabda na ito ni Bukol man, napakog sa lungon, di ay. Mirisi, kay linginabda, sige po, li-li. Sa inumero, pag-ana, di. Dito, imbuto, agos. Muna, mag-exonan. Muna, pilia po ninyo. Kaya ron, dawat po din tao ng pagampo. So ang unang sala nga makapa-imperno sa tao mao ang pride. Garbo. Mao ni nakapa-demonyo ni Lucifer. Wa maghimog demonyo ang Ginoo, di ba? Ni pug muingon ta uban, Brad. Kanang ngano naghimo po man ang Ginoo og giyawa, Brad? Dili unta ta magkagubot ron, wa unta tay sakit ron. Ingon pug ko. Wa man gyud maghimo ang Ginoo og giyawa nya. Kinsa man naghimo na, Brad? Asiyara, kaysa dihang gihimo sa Ginoo si Lucifer, o sa may buot pasabot nga sa Lucifer, anghel sa kahayag, Lucy means light, bearer of light, ang tinuod nga Lucifer si Kristo. Pero iya yung paambit sa iyang hinimo nga, ilang hinimo nga anghel, si Kristo mas yun ang kahayag. Kahayag sa orbit, morning star, di ba? Munang mag-hiskot dito ng Santo Papa, Lucifer. Ingon po mga pastor, tanawa. Ha? Ang inyong Santo Papa, ninsampit ni Lucifer. Wow, mapagla kasabot. Ni Latin man din ang pulunga. Ha? Oh, kahayag. Kay si Lucifer, dili naman siya bearer of light. Darkness naman niya. Kangit-ngit naman. Evil naman siya. Gitagaan siya freedom o free will. Gigabit yang free will. Sa dihang, saka yang garbo, mibulag siya sa Diyos. Analogy ang mga kaigsuunan, pananglit na kay anak ng lalaki, gituluan ni mo siya sa paghadlok sa Diyos, talang balaod, doktrina sa simbahan, pero gitagaan ni mo siya kagawasan. Apan sa dihang midako siya, nakibarkada siya ang mga dautan, or siya pa'y leader, nanuli sila, na himong tulisan ang imong anak, wala ni mo sugua. Unsay tawag niya sa publiko, tulisan. Pero kinsa naghimo niyang tulisan? Ang iya bang amahan? Dili. Maupod si Lucifer. Wa siya buhatas Ginoong demonyo. Nahimo siyang demonyo tungod kay gipili niyang maghimo sa dautan. So wa gyud maghimo ang Ginoo og giyawa. Ha? So mo na magigsuonan. Busa sa Salmo 5:5. Dili na kita angay nga kung kita garbuso di na ta angayan matubang sa Dios. Basta taas ka garbo. San Lucas 14:11, ang magpataas, ipaubos. O ang magpaubos, ipataas. Sige. Ay, alam po mo, palabig paubos kasi sige, tamakan da. Ha? So, muna masing matumban. So, muna kagsunan. Diretso ta, ikaduha, kining greed, kining kahakog, makapa-imperno mga kaigsunan ang demonyo si Mammon. Mammon, perting hakuga, katakawan, hakug, greed, avarice, di ba? Naay taong tihik, matud pa sa Sira 14, na kining tihik, di ganin ko mag-andam o pagkaon diha sa ilang lamisa. Paita po nung ano, mamisita, tama, pasmum, tingling laki ha. Kaya, pero ang tihig, para na to, muhatag man, pero gamay lang, ana, di ba? Oh, muhatag lagay, pero gamay ra, gamay. Kunya, muhatag po pansit, pan
Naos na po. Init-init ra ni Marie, madapa ni Marie. Huy, init-inita. Di sa mana atong wa pa mabahaw. Suro mo kag daudan. Ha? Onya, nay dalo. Kining dalo mo ri, apiki po ning dalo. Na iya hadi mangatag. Unsa may mahitabo? Ultimo magkaog si Saron, humulag tubig. Kay mo kaog bitaw kag si Saron, magpaka-paka man ha. Nya hindung gali mapangayuan. Humulag tubig aron di na mo wa nay sounds. Diba? Isan may kaon na mo yung si Charon na nilugaw na hinuuna. Tungod lang sa kadalo. Paita. Ha? Ang hakog mo'y kinagrabihan. Kay ang hakog, bisag naanay iyaha manguha pa. Naanay iyaha mo po'y maguna-una kuha dito sa mga ayudas barangay. Nga kato itong mga mangyulawon, hindi na mabahinan. Nagaagtag na po kasi lang, madana lang sa katong mga luoyon o sa kabuok na lang. O muna, manadi ta maghinakog. Ang counter ani, kinahanglan magmanggihatagod na, be generous God. Labi na God sa pagsuporta na to sa simbahan. Suportahan na to ang mga kaparian, financial, or unsa diha. Come on, ning support yun mo, praise the Lord God. Muna'y mabasa sa Sirak 35:4. Ayaw pag-adto sa templo kung wala kay dalang halad. Iyon po, pare, alakan ta na ha, offer na, offering na, offering. Okay. Yeah. Pagkan pa, dawata o Ginoo ang among mga gasa. Nao kang pare, kay kanta dawata, wa mo po yung tindog kung lagi tunol. Pulihe ng inyong kanta, pulihe, pulihe. Asi, kipulihan, kipulihan. Kaya wa man po sila magdag, halad. Dala mo bisan kong sabon, shampoo, ana. Manyampo man atong pare, di ba? Ila pa basta kay nala gadal on. Suko ang Ginoo man ni taon sa watay dang halad oi. Tanawon nas Ginoo. Si Kristo baya mo lingkod baya apat sa donation box. Mo ito nikat anto niyang balo. Atong tigulang gihurot gyud niya gahatag ang iya duha ka dako. Oh. Tapos donation box, ana as Kristo diha bantor na bakanti na. Sumuna so, man kay gisunan. Mau na, di ipulihan niya lang kanta. Pagpuli kining ingon, mabod, Onsay igasa. Ano po pare, uy ka muna yung paghuna-huna. Kung unsay inyong igasa, ako na po. Ako na mo po hino, yung pagutanon, kung unsay inyong igasa. Ha? So mau na mga kagsunan. Be generous niya. Tagaan yung sinangan. Panggimanggihatagun muna yung mga luoyon diha alahatagi yun. Hatag. Ayaw mo kahadlok na mahutdan mo sa inyong grasya. Kay ang inyong source, tag-iya sa grasya si Kristo. Ha? Kung ikaw manggihatagun, why limit? Matod pa ni Senteres, hatag, bisag sakit. Sakitan mo ito po doon. Manghatag gani ka, gani ka sakitan, awal baliwala rana hatag kag bag-ong sinina sus tag 500 dami hay hatag lang gyud nimo murag sakit-sakit pa sakit-sakit wa gyud nimo masulot ba ha sakit-sakit yon kadugayan nimo bang hatag matod ba ni Santa Teresa hatag hantod nga mawala na ang sakit sa imong dughan kay ano man cheerful giver na ka malipayong na kayo kasi hatag mamatay na lang ka, sige lang gihapon kag panghatag. Oh, pero katong sige pangayo, mamatay na lang, sige gihapon pangayo. Pampo ka bantay, ana? Ha? Oh, muna. Kinahanglan, mamagihatagun ta. Ha? Sunod, kining envy, kasina, maura na yun, mga dool nga ni sila. Demonyo si Leviathan, dragon, Leviathan. Dili ini insik ha. Nga Leviathan, dili Leviathan. Karon kalam 2:24. Ang kasina nagdalag kamatayon. Uy, anxiety resulta ni mana. Sige ka kasina. Imong silingan na dato na ikaw pa. Nakapalit na ko siya motor.
ako ani wa pa bisikleta na lang. Sunod sus four wheels na. Suya sina na kayo ka, ano? Di ba? Kadi man ning kumanggisinahon malipay og moasinso iyang kauban, iyang silingan. Unya. Ya sa punen ng four wheels. Adi gani ka kamao mo drive bisag bisikleta na lang. Ibak ka pala ng mata mo ray kamatyan ni mo na. Nga na, ayaw kasi na. Amiguha ang imong tanang silingan. Kung sige ka gampo, ngawa ka madato, ang imong silingan o iampo, basig maoy madato. Pananglitan, unsi mo kabuok nagpuyo niya ng community. Unya, giampo ni mo imong mga silingan, nangadato silang tanan, ikaw nalaywa. Pirti ni mong haya-haya. Unya, pulos ni mo amigo imong silingan. Uy, kapila ka bukaon sa tulok, sa usakadlaw. Katulora, imong silingan na po. Ang permiro silingan, ayaw na pagdugang pamahaw. Sister, kaya di ay ako mo. Usapun mo tawag, oh, di ay pandi rin, pang isnak. Oh, di ay pang panayunto. Oh, sobra kay dato, gawin mo mga silingan. Ikaw rin, pobre. Sila naning kamot. Ano makaginan siya? Ikaw, galingkod lang ka. Gahuat na ka, hatagan na kasi mo mga silingan. Silang sobra. Unya og map. Musakay pagyuka silang sakyan malabyan ka na kaya na amigo man nimo. Wa man nimo igiaway kay wa man ka masina. Malabyan ka, musakay ka sa ilang sakyanan og maplatan muna og kambalhin kag sakay. Nganawan, wa man kay obligasyon sa ligid kay di man to imong sakyanan. Una igiyon si Kristo, love your neighbor. Ngano man, dakog savings. Ha? Ang gisunan, dito magsinasina. Yan po na to. Pero na po, oo, unsi mo, kabuok na nagpuyo ang lugar, ikaw ray dato, layas na lang. Kailain mo ito, pamayloan mo para pamahaw, sir. Ano po yung ito para paniudto, ano po yung ito, gilantan akong anak, niya ikaw ray dato, niya na po ko sila kapamilya. Pero tingluuya ka. Kaya ikaw ra may dato. Pero madato silang tanan, ikaw ray pobre. Og totalon, ikaw kinadatuan. Kay sige kag dawat ginansya, wa ka mamuhunan. Pero ayaw palabi, basi gabaan po ka. Ah, ay maapil ba yan dire? Ah, ang pag... Sunod, gluton, gluton eh. Sobrang pagkaon, sobrang pag-inom. O to'y gingon eh, pagkaloy ganiha. O na mga kagsuunan. Ang glutone, ang demonyo, si Belzebul. Ha? Masobraan ka, mapalahubog ka. Ako, sus, million-million doon ang bios sa ako, tungod anang isyo sa inom. I-vlog mo na ako na pananggihin mo ni Kristo nga unom katagdaw. Muna mulabay ko. Pero tindighana na kailan ako. Bisag asa na pitang lugar na namingon, Brad, pila katagdaw. Kulang ako, hoy. Kita na po sa akong vlog. Muna makaigsuunan, ha? Wa ko mag-promote o binugi. Promote lang nako ang naas Biblia. Pero muna mamadlong ko, ayaw mapag-hubog-hubog. Kaya di igin mo ang pasudlon sa langit. Ano man, Brad? Perting puti ang mga sinina sa mga santos o mga anghel dito. Kunya huwag mahubog ka, musod ka dito. Kunya huwag pataka kag suka, mamansahan sila. Ha? Na careful ang Ginoo. Di ay mo pasudlon. Tumona dito pasudlon. 1 Corinthians 6:9. Walay palahubog nga makasun sa gingharan sa langit. Inom lang, moderately, dili moderitso. Ha? Oh, ngana. Sa mo pud mag-inom, Brad, one shot lang, Brad, one shot. Baso ni, one shot kuno di, dapat anira, ana lang. Dire ra ang wine, kutob. Kuy, kadugay ang inom kay na naman diri ang kamot, ani? Napuno naman diri. Muna ayaw palabi. Kay may pirno nga na. Oh, so muna makagsuunan. Kaon po, moderate na gyapon. Control. Kay masakit po ta. So muna makagsuunan. Sunod, ang makapaimpirno sa tao, kining kaulag. Last. Perting wagana, uwagan gyud. Gikan sa kinabataan ngadto hasta senior citizen i-appeal pa.
Usa naman wa may ugam. Ha? Muna, muna ayaw. Kay ang demonyo ani, si Asmodeus, maong tong gisunog ang gumurag Sodoma, di ba? Tungod sa kaulag. Ningon, ginadili ang pagpagigilawas sa isig ka lalaki o isig ka babae. Ha? Dunay, wala masako ang Ginoo, dili sala o ipanganak ang binabay o bayot o tumboy, dili. Ang gisakasukan sa Ginoo kung musulod na ning pagkigilawas. Kay daghantang mga kaigsuunan nga bayot pero ning alagad sa simbahan sa tinud-anay. Mopaganay breadwinner sa pamilya ang mag-iimperno na sila. Ha? Oh, dili yun. Kay kaulag raman ang makapaimperno, ang kaulag. Kung makapugong sila, dako kayo sila ganti. Ang mga tumboy pod kadili makigilawa sa lang isig kababay, makapugong sa kagalingon, malangit. Dako ganti. Kay nakadaog sila sa tentasyon sa yawa. Sumana mga kigsuunan. Mga laki pod, maogyapon. Di po na ipakita na to ang atong pagkalaki nga naghantag checks. Ayaw. Maglibog ta kay ano man nakapangabit pa man nga di man ta hinawayon pero apiki mapugnaw na, di ba? Ang silingan lagi, amigo pag yun ako. Ngayon siya, ko Brad, nga numan, nga nakapamamayi pa man ka, nga 150 ra makahimong kita sa panagat. Nya, ano nakabit pa man ni mo ng imong silingan diha? Asa man imo hang kita, imo gihatag si imong kabit, insya wa man. Naman sa ako ang asawa. Nya matinga try, kimpang pa. Da. Nga ana pag maglakaw, nakapangabit pag yun. Usa man si imong diskarte di ay, pinana pa siya. Laway ra may puhunan anak Brad. Sa ilaway, rin po huna. Ha? Grabe yun ang yawa, no? Oo. Oh. Yan na po yung uban, guwapa pa ang asawa kaysa kabit. Tinuna, ano man, dili ba dahil kiring imong asawa, Brad? Kiring man? Pero katong kabit ay manimo, unsa man ito? Kiring king-king man to. Ha? Muna makikisunan. Ayaw. Ma, dili kita magpapildi sa yawa. Ha? Kay uno ko rin to sa esno ibiligay, walay uwagan nga makasusgi ng sa langit. So, kinahanglan yun. Street yun dahil sa Ginoon. Unya, ang ika unom, mauna ang sloth. Spiritual laziness, katapulan. Ang demonyo ani si Belpigor. Si Belpigor, perting tapulan ang anghel mga kaigsunan. Unya kining iyang katapulan may nakaangin nga na imperno siya kaysa gira dito ni Lucifer o ni San Miguel mga kaigsuunan wa mudapig si Belpigor ni Lucifer wa pod mudapig ni San Miguel nasuko ang Ginoo kay iyang sala indifferentism kita pod mga katoliko kung moingon ta di ta mudapig sa simbahang katoliko kay moingon ta nga ang katoliko og laing relihiyon parehas ra makasala ta og indifferentism. Indifferentismo. Ipanundog lang na to ang simbahan nga tinukod sa Dios o sa ordinaryo mga tao. Ha? O sa ayaw mo pag tinapulan, labi na yun sa pag-ampo, sa pag-rosaryo. Ha? Muna kinahanglan yun na kita magkugi kanunay sa mga obligasyon. Mga anak, na sugo inyong inahan, bisang nagduha mo cellphone, biyaig na, sugo, tuba, may unaha. Ha? O yung mag-ampo na ta, biyain na yung mga buhat. Rosaryo yun. Ha? So, tayo na lang yun, no? Usa na lang po ni. Sumunan mga kaigsuunan. Ikapito, kasuko, anger. Ang demonyo si Satanas. Perting isuga si Satanas. Silang tanang demonyo, gitawag o Satanas. Yan naman, kining word Satanas sa Grego, meaning babag. Babag sa mga blessings, mga gracias sa Ginoo. Muna ilang trabaho, sig babag. Muna, kung masuko ta mga kaigsuunan, di kaya na to, nga di ta makasala, ayaw pa misikal. Ha?
Muna nga sa episode 426, kung makasala mo karong adlaw, ayaw pa abta nga mosalop ang adlaw nga nasuko pa ka. Hinumdumi, mga asawag ba na sa diha nga uyab pa mo, di ba sige mo og holding hands, loving kayo nya holding hands. Uba dagma gani, gunitan jud ang asawa. Sige holding hands. Ngayon kami nyo, loving gihapon pero loving awayuna na. Nya ga holding hands, ngano ga holding hands? Kay kun di nimo mapugngan ang kamot sa imong asawa, diretso na paka sa imong aping mga kaigsoonan. Wala holding hands ko. Pinugnan na ikon. Pero hindi ka igo ni mo, mahiwi eroy ka, di pahilot na pugka. No? Muna, last, ng bersikulo, episo 431. Ayaw na ka mo pag-insulto, hay? Oh, sining ka, hay? Ayaw na ka mo pag baton o pagdumot, pag pisanasalo ay ka mo, sa mga gipasaylo ka mo sa Diyos, diha kang Kristo Jesus. So, di paigo ang atong time. So, daghan kayong salamat sa inyong pag-welcome namo. God bless niyong tanan. Ibili namo ninyo tanan ang mga panalangin sa Ginoo aron mas mo lambo pagyod ang inyong pagtuo sa ato ang pagkakatuliko o makasangyaw pagyuta sa uban. So, day ko na to ang Diyos, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen.